patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tech Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Rial Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Bisis patay humang gidunggab sa pananinit tungod sa selos. Samtang duha patay sab sa pagpamusil sa managlahing lugar sa Mindanao. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Patay ang usa ka babaeng na ilhang sa Elma Rimitar human gidunggab sa iyang banang si Eduardo Rimitar sulod sa ilang balay sa Purok 7, Barangay Poblasyon sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Nakaangkon og duha kasama dinunggaban sa dughan ang biktima. Nakit-an sa anak sa biktima nga nagkadugo na ang iyang inahan sulod sa kwarto ni ini. Giduol kuno siya sa suspect og nangayo og pasaylo nga napatay ang inahan tungod kuno sa selos. Misibat ang suspect apan nadakpan gihapon sa kapulisan pinaagi sa hot pursuit operation. Ngayon po niya og kwarta para bayad ng sa basakan. Oo. Hindi siya mga muhatag. Nga ako itiim na niya. Usa po to sa mga naka-trigger ni mo? Anak yun siya. Apil na ang silos. Sige na mag-away ane? Ginagmay rana. Ang suspect sir, amunang napasakagkaso nga parisayt. Dayon, karon, nasa dress sa mga kustudi. Dayon, we're waiting for the commitment order para ma-forward siya sa jail. Samtang, patay ang saka small town lottery attendant kina ilhang si Melody Cañete human gipusil sa wala mahiling suspetsyado sa Purok Fortune Rojas Extension, Barangay 3 de Mayo, Digo City, Davao del Sur. Naigo ang biktima sa ulo gamit ang .45 caliber pistol. Gipangita pa sa kapulisan ang suspect. Sa Katiil, Davao Oriental, patay ang usa kanhi kafgu nga nailhang si Nolasco Pagsak. Human kini gipusil sa wala mahiling suspect sulod sa usak tindahan sa Dakoykoy Street Poblasyon. Kaduha gipusil sa suspect nga nakaitom og jacket dayon sibat sakay sa motorsiklo human sa krimen. Parayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa maong kaso. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gitawag nga airsoft gang kinsa nagasita sa mga curfew violators sa Davao City, subling ni atake. Ugning higayuna, mga batan-on sa kasilak bukana ang nabiktima. Ani ang detalye? Gibadyakan. Gibunalan. Ug gipusil sa gito ang airsoft gun. Mao kini ang nasinatian sa pipila ka mga batan-on sa Barangay 76-A Bukana, Davao City. Ang mga suspect, grupo sa wala mailing lalaki nga nagasita sa mga curfew violator. Madungog sa video ang hilak sa usa ka batan-on diang gisukit-sukit kini sa maong grupo. Mga tik pa mo.
Pagadilya sir na mo naabot po dere. Sumala sa barangay kapitan, una na itabo ang insidente. Dito gikan ang ilang mga tanod sa kasilak aron papaulion ang mga curfew violator nga mga batanon. Nakurat na lang sila sa balita nga may atake na pudi ay sa ilang barangay ang nagapamusil og airsoft gun. Ang nagkabogabi, gikan diha sa kasilak ang atong mga tanod gabi. Ilang namuyag sila, nga kita nila nga nanulog na o nanglakaw ng itong mga patanod. Ang nagkabo is after mga almost an hour, alam mo'y balita lagi daw nga na nabunalan dito. Pero sa tingaw, video na nga ito ang mga tao numunal. Kahinumduman nga sa milabayng simana, usa ka lalaki sa susamang barangay gyapon ang mireklamo humanggi para kan usab og airsoft gun diang nakalapas kini sa curfew. Ang kapulisan sa DCPO buot pa imbisigahan kung kinsa ang maong lalaki kay bisan mga curfew violator ang ilang target, dili kini angay pasakitan. Giawhag usab nila nga mireklamo ang mga biktima. Po, pag may mga ganito po tayong nakita or napansin o kaya yung mismong tao nga apektado, pwede po siyang magreklamo po sa ating pinakamalapit na police station. Kauban, si Belchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One, Mindanao. Pipila ka empleyado sa City Engineer's Office ang nasakpang nag-inom diang mitambong sa party. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Argyle Relator. Argyle. Real gipang dakop ang 14 ka mga empleyado sa City Engineer's Office human na aktuhang nag-inom ato sa ilang party sulod mismo sa compound sa ilang gitrabahuan. Naundang ang party sa mga empleyado sa Davao City Engineer's Office dihang miabot ang kapulisan ug gipang dakop ang 14 ka mga empleyado kinsa na aktuhang nag-inom sulod sa motor pool compound sa Barangay Maa Martes sa hapon. Sumala sa mga dinakpan, igo lang kuno sila nagselebrar sa birthday sa ilang kaubanan. Wala kami nag subag isda niya nagpalit og tinit alimpong ako at herni. Nakadua na may balik bayan bang na siya ay istak. So wala pa isik yung motong gi. Magigregalo yan sa kuha. Umaksyon po agad tayo sa report po na meron pong nagiinuman kahapon sa Barangay Maa. At ito nga po ay nagresulta po sa pagkaka-aresto po ng 14 na tao na empleyado po ng City Engineer's Office. Sa area ba? Yung sa motor pool sila? Opo, nasa loob po sila ng motor pool area. Hinoon, aminado sila sa kalapasan. Busa, dako ang ilang pagmahay. Gani, nangayo sila og pasaylo sa katawhan. Okay, Mayor Sara Duterte. Nangayo po yung pasaylo sa mga kaubanan na ni Atar, labi na sa tumayon nga naka kabayulit ni Sayahang Balaod. Sa Davao City, bawal ang pagbaligya o pag-inom o ilimnong makahubog hangtod sa tapusang adlaw sa tuig 2020. Nagbahan usab ang otoridad nga hugot nga gidili ang pagtapok-tapok sama sa Christmas parties karong dunay pandemya. May executive order number 65 po tayo na kung saan may liquor ban po tayo sa buong Davao City hanggang December 31, 2020. Nakuha na talaga sila ng alak, sir. Opo, nakuha na po sila ng mga ebidensya na nung nagiinom po sila, nakita po sila ng ating mga pulis. Real gawa sa kasong ipasangat sa kalapasan sa liquor ban, gimando na sab ni Mayor Sara nga ipacheck sa Davao City Human Resource Management Office ang uban pang penalties nga atubangon sa mga malapasong empleyado. Real. Okay, daghang salamat, Argyle Relator. Hugot na ang pagbantay sa border checkpoint sa Zamboanga Peninsula Region kontra African Swine Fever karong kasalugan sa Pasko bagong tuig. Ani ang report. 24 oras ang pag-inspeksyon sa Department of Agriculture Region 9 sa border checkpoint sa Zamboanga Peninsula Region batok African Swine Fever o ASF. Ilabi pa nga ang rehiyon na lang sa Tibok Mindanao ang nagpabiling ASF-free. Ginatutukan nila mga airport o pantalan kalabot sa nagasulod ng meat products gikan sa ubang lugar. Ganining bagulang, kapin 8 ka kilo sa meat products ang nakumpiska gikan sa usa ka pasahero nga miabot sa Zamboanga City Airport, kinsa gikan sa red zone o lugar nga dunay kaso sa ASF sa Luzon. Ilubong amaw nakumpiskang meat products sunod semana. Mga border control checkpoint sa mga boundaries is talagang ano natin, no? Pinaigting and we are on a 24/7 operation.
Samtang bisan sa kadaghan sa supply sa baboy, nihit gihapon kuno ang palit sa lechon sa Zamboanga City bisan og duol na ang Pasko. Kiniuman nga gibawal sa lokal nga kagamhanan sa Zamboanga City mga pagtapok-tapok karong Pasko ug bagong tuig, hinungdan nga apektado gayud ang mga negosyante og lechon. Subay sa mando ni Mayor Ben Climaco, limitado lang dapat ang mga miyembro sa pamilya ang magsaulog ug bawal ang bisita. Matod ni Amado Natividad Jr., ang presidente sa lechonero de Zamboanga, kung niadtong 12 tuig, fully booked na sila karong panahuna. Karun, anaa sa 20% lang ang ilang nadawat nga order. Anaa sa 3,500 hangtod 4,500 pesos gihapon ang presyo sa lechon sa Zamboanga City. Gipangandaman sab sa DA Region 9 ang pagpadala sa uling batch sa mga supply sa baboy padulo Metro Manila aron ibaligya alang sa bagong tuig. Kinisubay gihapon sa mando ni DA Secretary William Dar nga pag-stabilize sa nagasaka nga presyo sa baboy sa kaulohan. Ana sa kapin 700 na kababoy ang napadala sa Metro Manila una magpasko. We have enough supply for Region 9. Yung pong ating excess na supply, yun po yung ating binabiyahe papuntang Luzon. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gipaklaro ni General Santos City Mayor Ronel Rivera na walay mahitabong lockdown sa syudad. Anyang COVID-19 updates sa Mindanao, pinaagi ni Ning Report. Sa Davao City, usa ka 1-year-old baby boy nga taga Bunawan ang labing bata nga nagpositibo sa COVID-19. Ug usa ka 85-anyos nga lolo nga taga Barangay 10A ang labing hamtong nga nagpositibo sa sakit niadtong Lunes. Samtang ikalima ang Davao City sa dunay pinakadaghang bagong COVID-19 cases sa nasud kagahapon nga anaa sa 60. Misa ka na sa 8,253 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 6,476 ang recoveries ug 368 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 25-anyos nga bagong nanganak nga inahan, kinsa tagalapasan ang nalakip sa upat ka bagong nagpositibo sa COVID-19. Ana na sa 2,749 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City, 2,229 ang nakarecover na ug 131 ang namatay. Sa General Santos City, gipaklaro ni Mayor Ronel Rivera nga walay lockdown nga may tabo sukwahi sa mga balita nga i-lockdown kuno ang syudad ugma pet sa 24 o 25 sa 31 ug sa bagong tuig. Hangyo sa mayor nga sundon kanunay ang health protocols bato COVID-19 karong pagsaulog sa kapaskuhan ug bagong tuig. Duna nay 1,322 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 1,164 ang naayo na ug 55 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hugot na ang pagbantay sa kapulisan sa pagpatuman sa health protocols, ilabi na sa mga palengke sa Cagayan de Oro City. Atong Cyril ang detalya sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, dagsa na ang mga mamalitay dinhi sa Kugon Public Market sa Cagayan de Oro City. Busa doble pod ang paningkamot sa kapulisan aron mapatuman ang health protocols bato COVID-19. Samtang mga ambulant vendors nagmalipayon human nga matagaan sila og pwesto sulod sa merkado. Subay sa programang Ligtas Paskohan 2020, masugot ang pagbantay sa kapulisan sa Kugon sa Cagayan de Oro City aron mapatuman ang health protocols bato COVID-19 sa palibot sa merkado. Labi pa, nga dagsa na mga mamalitay karong duol na ang Pasko. Nakip sa gibantayan sa otoridad ang mga ambulant vendor gawas sa merkado. Sanglit saga diha magsugod ang pagtapok-tapok sa mga mamalitay. Usasab sa ginatutukan ang mga mamalitay nga gadala og mga gagmayng bata, kinsa bawal pamugawas. Makita yun na ito na daghang mga tao na diri sa atong kaning palingki, no? Atong gihapon kining i-implementar kining atong kaning mga precautionary measures regarding sa COVID-19 kay kabalutang ang COVID-19 na paghihapon kaning atong gitawag nga dili makita nga kalaban. Samtang aron mahatagan og pagtagad ang panginabuhian sa mga ambulant vendor sa syudad, sugod December 20 hangtod 31, gitugutan sa LGU ang pipila kanila nga mamaligya sulod sa merkado. Gani, anaa sa 91 ka mga bakanting espasyo ang gitagana sa City Economic and Enterprises Division alang kanila. Ang atong practice sa mga pila ka katuigan na before nga
tugtan nato ang atong mga ambulance vendors mamaligya sa dalan, bantayan man tingali to ninyo nga during Christmas season naa sila. Subo lang nga dili nato karon mapahigayon tungod gyud ni COVID. Usa si Norisa Alinog sa mga natagan og tsansa nga makapamaligya sulod sa merkado. Sigon niya, sukad nagpandemya naglisod na siya sa ilang panginabuhian. Busa dakong tabang ang pagtugot kanila nga mamaligya sa sulod sa merkado. Daghang kay salamat sa ila. Dako kayo, kayawat na lang nga nakapamaligya ka naman pa mga halinon nga mga item. Mapasalamaton sab si Roslain Ubinay tungod na plaster gayod ang iyahang gamay ukay-ukayan. Oh, naka-plaster me. Karon kumusta man? Tukod da nagsugod mo din eh. Kumusta ang halin ninyo? Kira gyapon? Okay ra man gyapon, depende ra sa diskarte. Sara obserbasyon sa otoridad nga sagad sa mga mamalitay dinhi sa pampublikong merkado wala matud pa ginasuot og tarong ang ilahang mga face shield o ginabutang sa ilahang mga ulo. Busa panawagan sa otoridad nga suoton kini og tarong ilabi pa nga dako kining tabang aron malikay sa COVID-19. Sara. Yes, ay magita na ito ganina, no, katong mga bata, mga minor de edad, nga naaragi hapon, no, diya sa Lebanes, mga palengke, delikado na, no, risgo na sa COVID-19. Doon na ba'y mga sanksyon ni mga ginikanan nga nagadalagi hapon o mga bata diya sa mga palengke? Kabalo silang bawal gihapon mo gawa sa minor de edad. Sara, subay sa kining city ordinance o mga balaod nga ginapatuman din sa dakbayan sa Cagayan de Oro, wala may sanksyon ang kining mga ginikanan nga nagadala sa ilang mga bata, pagawa sa ilang mga panimalay. Apan ang ginahimo sa otoridad, ang una nilang ginahimo kay ilang matud pang ginabadlong o gina-educate kining mga malapason nga ginikanan nga nagadala gihapon sa ilang mga bata, pagawas padulong din sa mga pampublikong merkado o gugaling makita pa nila pagbalik. Posibleng dalon sa police station o ilista ang mga pangalan alang sa mga posibleng charges or unsa ba ang mga paghimuon sa LGU nga kining posible palimpyon sila sa mga parke dinhi sa dakbayan, subay na sab sa mga pagtuon nga ginahimo dinhi sa IATF sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Gipangandaman na sa Davao City LGU ang posibleng surge kung pagsaka sa kaso sa COVID-19 human sa holiday season. Kini, pinaagi sa pagdugang o mga pasilidad. Ang detalye sa report ni Sheila Vergara Rubio. Dakong posibilidad ang pagsaka pa sa kaso sa COVID-19 human sa holiday season sigon sa Department of Health. Kinigumikan sa posibleng daghang movement sama sa kadaghang tao nga manguli sa ilang tagsa-tag sa kalugar, muadto sa mall ug ubang aktibidad subay sa Kapaskuhan. Hugot man ang pahimangno sa kagamhanan nga likayan una ang parties ug pagtapok-tapok apan dayag nga dunay mga musupak. Busa gituho ang dunay pagkuyanap sa virus nga mahitabo. Tungod niini, nangandam ang kagamhanan sa pagdugang og mga pasilidad sama sa Temporary Treatment and Monitoring Facility kon TTMF na alang sa mga COVID-19 cases sa syudad. Ang Davao adunay dili maubos sa 20 ka TTMF. Ang ginaready na ang isa ka TTMF in anticipation for the sa ginaingon sa DOH na magandam for a surge after the Christmas season, the holidays. So, natay isa ka gina-ready dito sa Maytoril area na TTMF. Samtang pahumanay na usab ug hapit na mag-operate ang gipahimo sa syudad nga crematorium. Kahinumduman nga ni adtong Mayo, nakita sa mayor ang importansya sa pagpatukod og city-owned crematory bunga sa kadaghang dili matiman sa mapribadong crematorium nga mga namatay sa COVID-19. Finishing touches na lang. Pwede na magamit ang building anytime na muabot ang additional equipment. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Tindahan nga nakabaligya ang bisikleta sa Cagayan de Oro City, gipasirado human nakalapas sa health protocols. Samtang hugot nga monitoring sa malls, gipahigayon karong dagsa ang mga tao. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gimanduan sa Cagayan de Oro City LGU kining patigayon sa may dalang Yakapin Street, Cagayan de Oro City nga temporaryong manirado human nakalapas kini sa quarantine protocol sa pagpahigayon niini og sale sa mga baligyang bike. Sa Facebook post sa tag-iya sa mong patigayon, gipagawas niini ang iyang kaguol sa nahitabo sanglit alang kaniya o sa lamang siya kanegosyante nga naningkamot karong panahon sa pandemya. Aduna usab kunoy daghang establishmento nga nakalapas usab sa health protocols. Gibarugan sa LGU nga ilang gipahunong ang sale sa mong tindahan tungod wala kini nagpahibalo sa gobyerno. Nasuta pagayod nga wala usab kini business permit. Kaning mga inani nga mga events
mag-courtesy lang, mag-coordinate with the LGU, sa city government, para ato pong matagaan o insakto ng mga personahe o atensyon. No? Kay, lagi, dili man kita anti-business, no? Pro-regulation lang kita. And, karong panahon na lagi, tungod sa pandemya, natay mga limitasyon. No? Samtang, padayon ang ginahimong monitoring sa disiplina muna advocacy team sulod sa mga malls sa Cagayan de Oro City. Aron sutaon kung nakasubay ba kini sa gilatag nga health protocols. Gilauman karon ang pagdagsa sa mga tawo sulod sa mga mall tungod sa holiday rush. Ato apong gakakitaan nga dili mag face mask mo nang gakaisuan nato sa mga ordinance violation receipt. Pero pasalamat ta sa mga negosyante kay lagi ang ila pong mga security officers no kanang mga security guards ato pong i-empower jud isip mga safety officers kay lagi importante dinhi nga tinabanga ta para mapugnan na itong pagpuyanap sa COVID-19. Padayon ang panawagan sa otoridad nga sundon ang mga balaod nga ginapatuman sa syudad, sanglit alang kini sa kaayuhan sa katawhan ug malikayan ang local transmission sa COVID-19. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One, Mindanao. Duha ka adlaw una ang Pasko, hinay gihapon ang palit sa mga pyrotechnics sa Kidapawan City. Samtang sa Zamboanga City, bawal gihapon ang pagpabuto. Ani report. Kung sumiaging tuig, hurot-hurot na ang baligyang pabuto o pyrotechnics sa mga vendors sa Kidapawan City, karon daw gilangaw ang ilang mga baligya. Gawa sa wala kay mamalit na taga Kidapawan City, naglisod usab mangumpra ang ilang mga suki sa ubang lugar tungod sa strictong pagpatuman sa health protocols o travel restrictions. Gireklamo usab sa mga vendors sa ilang pwesto sa Barangay Lanao nga layo ra sa sentro sa Kidapawan. Gilaumang mahalinan pa sila karong nagsingabot na ang Pasko o bagong tuig. Naglaumusab silang makatabang silang kita ang online selling. Gibawal gihapon ang pabuto sa Zamboanga City subay sa City Ordinance No. 431 nga epektibo niya itong 2014. Tungod sa mga balaod, pipila na katuig nga walay natalang firecracker-related injuries ug niminos usab ang basura sa kadalanan. Paburo sa mga ordinansa sa mga dunay asthma o respiratory illness. Gitugutan hinoong transshipment point ang Zamboanga City alang sa bang probinsya sa rayon, apan kutob lamang sa napulo kaadlaw. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka tulak og illegal nga droga ang sikop sa gipaygaing baybas operasyon sa Banisilan, Cotabato. Malampuson dadakpan sa mga elemento sa Bravo Company sa 34th Infantry Battalion ug Banisilan Municipal Police Station. Ang mga suspect nga sila si Ina Pagul Imam, 27 anyos nga taga Barangay Muslim Village, Wao, Lanao del Sur ug Ansay Tico Panundi, 28 anyos nga taga Busaon, Banisilan. Ang duha nadakpan sa gikasang baybas operasyon sa Barangay Wadja, Banisilan North, Cotabato. Ana na karon sa kustodiya sa Banisilan Police ang duha ka suspect aron pasakaan og tukmang kaso. Kapulisan sa Davao Region nangandam na sa seguridad alang sa anibersaryo sa CPP-NPA. Hugot ang seguridad nga gipatuman sa Police Regional Office 11 agig pagpangandam sa anibersaryo sa CPP-NPA karong December 26. Dili kuno tagaanog higayon sa kapulisan nga musabwag og kagubot ang walong pundok dinhi sa rayon. Gipay mangnuan ang kapulisan nga dili magkumpiyansa aron dili malutsan sa mga rebelde. We are in high alert. Hindi po tayo, kumbaga hindi kami nagkukumpiyansa kasi yung isang RPSB namin no, na target. But ngayon, medyo sa ibang area nagpaparamdam ang mga NPAs. Hindi kami dapat maging complacent. Duha ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kun BIFF ang misurrender sa mayor sa Montawal, Maguindanao. Ang duha ka rebeldeng sakop sa BIFF ubos kang Commander Ustad sa Karyalan sa BIFF Karyalan Faction. Nakadesisyon kuno ang duha nga mo surrender tungod gikapoy na sila sa pagsigi og tago-tago. Labi na karong nga sunod-sunod ang operasyon sa militar. May surrender ang duha kang Dato Montawal Mayor Dato Otto Montawal sa koordinasyon sa kapulisan sa BARM Regional Intelligence Unit ug PNP Special Action Force ug Dato Montawal PNP. Bit-bit sa mga terorista ang ilang 50 caliber Barrett sniper rifle ug mga bala. Yatagan ang duha sa Montawal LGU ug tag usa ka sakong bugas ug cash assistance. Yawag ni Mayor Montawal ang mga sakop sa BIFF nga mo surrender na sa gobyerno.
Ginumdum ang ikatulong kasumaran sa pagkasunog sa NCCC Mall sa Davao City pinaagi sa usa ka misa. Nagpamisa sa San Pedro Cathedral ang NCCC nga gipahinungod sa nahitabong sunog sa maong mall sa Maani atong December 23, 2017. Kay numduman nga nasunog ang maong mall tulo ka tuig na milabay kung asa namatay ang 38 ka tawo, partikular ang mga trabahante sa call center. Usa kami sa usabang gipahigayon sa opisina sa NCCC kaganinang buntag nga gipahinungod sa tanang mga empleyado sa maong kumpanya sa mall. Giampo ang kapahulayan sa kalag sa mga namatay sa mga insidente o giampo nga dili na kini mahitabo pa. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Lapas 78 milyon katao na nagkasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 464,000 na ang nataptan og sobra 35,500 kataga Mindanao ang dunay COVID-19. Kapin 78,028,000 katao na ang naigog COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 44,020,000 na ang recoveries og sobra 1,717,000 ang namatay. Samtang mitala og 1,196 ka bagong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlawa, busa 464,004 na ang kinatibuk ang ihap sa COVID-19 cases sa nasod. Anaanasab sa 429,972 ang recoveries og 9,048 na ang namatay. Og 35,535 na ang taga Mindanao nga dunay COVID-19, 30,093 ang naayo na og 1,350 ang namatay. Cloud cluster sa Mindanao ginabantayan sa pag-asa nga posibleng mahimong low pressure area. Karong adlawa ulanon ang daghang parte sa Mindanao ilabi na sa hapon ug gabi tungod sa localized thunderstorms. Gipaabot usab nga ulanon ang bispira sa Pasko tungod sa ginabantayang weather disturbance gawas sa Philippine Area of Responsibility duol sa Mindanao. Posibleng ginabantayan kung mahimo kining low pressure area apan layo pa ang posibilidad nga mahimo kining bagyo. Natay gina-monitor na cloud cluster gawas sa PAR based sa atong available na data na chances na ma-develop into low pressure area. So, monitor lang ta sa mga latest na update. Mga miyembro sa Higaonon Tribe sa Cagayan de Oro City ug Iligan City nahatagan og pinaskuhan sa kapolisan ug kasundaluhan sa Northern Mindanao. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gatosan ka mga banay nga miyembro sa Higaonon Tribe sa hilit nga barangay sa Dansulihon sa Cagayan de Oro City ang gipanghatagan og pinaskuhan sa Police Regional Office 10 sa pagpanguna ni Regional Director Police Brigadier General Rolando Anduyan og inubanan sa Cagayan de Oro City Police Office. Gawa sa pagpanghatag og relief food packs, ginalasab nila ang mobile library aron malingaw og makatuon ang mga bata sa lugar. Programa sa atong regional director nga matag kausulugan sa iyang adlawng natawhan ang magpahigayon og mga outreach program. So nag-uban ang Cagayan de Oro City Police Office og atong PRO 10 sa pagpahigayon og mga outreach program. Samtang sa Iligan City, nang hatag sab og pinaskuhan ang kasundaluhan sa 4th Karangalan Company Armored Division ngadto sa mga Higaonon Tribe sa Sitio Limonsudan, Barangay Rogongon. Ana sa 315 ka mga bata ang napakaon og nakadawat og regalo. Sulod sa mga regalo, ang mga dulaan, school supplies og candy alang sa mga bata. Samtang nanghatag sab sila og mga face mask, sanina og pagkaon nga ilang gipaagi sa tribal council alang sa saktong pag-apod-apod. Tumong sa otoridad sa pagpanghatag kay aron ilahang mapabati sa mga benepisaryo ang tinuod nga mensahe sa Kapaskuhan. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga PWD Senior Citizen Transport Group ug uban pa ang gihatagan og regalo gikan sa usa ka mall sa Davao City. Kapin 3,000 ka mga regalo ang giandam sa usa ka mall o kumpanya aron ipanghatag karong Kapaskuhan sa nagkadayang komunidad na pili nga makabenepisyo sa ilang gift-giving activity mao ang mga persons with disability, senior citizen, komunidad duol sa ilang mga branch sa Ecoland ug Lanang, ingon man mga transport organization. Anaa sa 3,409 katawo ang ilang gilaraw nga mahimong beneficiaries nga nagsugod niyatong Sabado sa Tugbok District sa mga aktibidad. Gipaniguro nga mapatuman ang health protocol aron malikayan ang pagkunay o kuyanap sa COVID-19. Kabahin kini silang corporate social responsibility sa mga kumpanya.
giving back to the community that we serve. So I hope nga mo mas malipayo ng atong Pasko karon tungod ani sa atong gihatag. O daghang salamat sa inyong oras na sad o Merry Christmas. Okay, happy birthday. Happy 60th birthday kay Sir Neil Nogra. Happy birthday, sir. Okay. Naka-igrit? O si Kapusong Neil dyan doon. Nag-birthday ka gawin. Happy birthday. Happy birthday, Neil. O siyempre, mga kapuso, sa ito mga kapuso, sa Misamis Oriental o Kamigin. Sa Northern Mindanao. Yes. Doon natin may balita at tungod kay Manghatag Taog, GMA, Afford the Box. Digital na ang GMA. Yes. Atangi no kay sugod ng atong pa-promo din ha nga area tutok lang sa One Mindanao. So ana lang gyud. So makita nato nga tin-aw na ang signal no. Labi na kung duna kay maski pa tin-aw na kung duna kay GMA Afford the Box. So tutok lang sa GMA Regional TV especially sa One Mindanao aron nga makahigayon ka nga makaangkon o libreng GMA Afford the Box. Malay mo, mauna na yung gihulat nga pamasko. Bitaw, no? Basic appeal na sa itong wishlist ng mga kapuso nga makapuha o GMA Afford the Box. Yes. Uy, mga kapuso, painumdum rin ha sa LGU, sa matag LGU, nga likayan una ang pagtapok-tapok, labi na kaninga pag-inom-inom. Kaya, na biya na. Dili may malikayan. Pero sa mga studies nga nigawas, numero uno ang pagtakot-takot diha sa pag-inom gayon. So likayan mga kapuso. Muna nga wala gyud gipasaylo kato mga nadakpan nga empleyado sa sentro, gikasuhan gyud karong adlawa. Seryosohon nato na mga kapuso, no nga kuno na lang kanang huna-unaon na lang nato para na sa atong family, sa atong sarili nga dili ta mataptan og mahimong merry gyud ang atong Christmas. Okay. Mga kapuso, duha ka adlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way pua sa ngamong paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagadayng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlawa. Ako si Rian Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Gini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, bungpuso para sa Pilipino.